Hello guys, maayong adlaw kanatong tanan. Ani ana pud ako aron makipag-istoryahan ay kaninyo. So, ang ako i-share sa inyo guys is 12 classes sa mga amiga. I mean, isa ka dosenang klase sa mga amiga. Ambot kong nabo may mga amiga ngayong aning klase. I'm sure dili lang ako ang naka-amigag mga yung ani. Kamo pod naka-amiga pod muging ani or wala lang nato napansin nga ato daing batasan isa na naapo di ay diri sa ato ang topic karon no. So ang una guys is amiga nga mahilig maghawod-hawod. Kanang feeling niya ba kabalo siya tanan. Tapos kung sa English pa perfectionist di siya guys. Na di gyud na mawala no, labi na sa group of friends no, di gyud mawala ang perfectionist. Kanang naa jay masulti o ma-comment sa tanan nimong istorya og buhaton, ipamukha jud niya nga mali ka og siya ang tama og siya ang mas nakabalo. Idi wow, siya na ang tama, siya na ang hawod. Ikaduha, amiga nga balimbing. As in balimbing. Kanang kamo mag-istorya, kunuhay, mudapig siya sa imo. Kung sa pikas na pod siya, katunggali nimo, medyo nakaaway nimo, dito na pod siya mudapig. Diba, balimbing? Grabe, no? Tapos ang balimbing, magsige lang maya silag ingon na, oh, bitaw, no? Oh, bitaw, yung anak bitaw siya. Yung anak bitaw siya. Tapos sa pikas na pod, yung anak na pod ang isulti. O bitaw no, ingani bitaw siya. Murag ang tanan niya nahibawan ba, o bitaw nora. O bitaw no. Sama na siyang ikaduha no. Ang ikatulo, amiga nga sip-sip, mahilig magpalakas. Mahilig magpalakas sa amiga gud nato nga medyo arangan, medyo naay kaya, medyo naay ikabuga. So, sige siya dikit dito. Siyempre, di ba? Mas modikit gid siya sa naikabuga no. Pero kung ikaw walay ikabuga, paliwalaon ra jud kani. Sing ana no, saklap. Opat, amiga nga libakera o chismosa. Kani siya mahilig siya maghatod-hatod og istorya. Kay ani si Kuan, ang ana si Kuan ba kay ani. Kuan gina siya kanang kabalo ba kana. Kuan kana. Sugbi kana siya mukaon na pagkaman di ra ba siya magdalag pagkaon, kusog lang gid siya mukaon katong mga dala. Tapos siya dili biya kabalo mag-share no kung unsay mga pagkaon niya. Tapos siya kusog kay mga yung anak guys. Yung anak guys, grabe no. Chismosa kaayon no, di ba kera kaayon no, labi na pag nakatalikod to yung giliba. Kusog kay siya mangdaot no. So kasi mangdaot pagtuo siguro niya na ikaangat na niya kanang mahilig na pang daot-daot niya. So kasi siya mangdaon sa tao. Ito siguro siya no na taas na ang tanaw sa mga tao sa yaha tungod kay gidaon to niya tong kusog kay mukhaon na amiga. Tungod kay nandaot siya isig ka tao pud niya. Malay ba nato kung wala pud to siya ay i-share tapos gigutom di ay siya. Syempre nagpakabaga na lang po siya nung na ikaw na lang po siya daghan. Naman siya nga friend, di ba? Ang ikalima guys is amiga nga walay pakialam. Way pakialam sa mundo. Kumbaga wala siya ginapigan. Bahala lang mag-unsa mo diha. Dili siya hilig magpalakas, di po siya hilig magpasip-sip. Kumbaga, hindi mo ganahan sa kuha. Okay lang. Wala siya pakialam sa imo ha, masipag mag-unsa ka. Pag kinsa ka, o siya bahala gud ka. Ikaunom, amiga nga conscious kaayo. Conscious kaayo kung gilibak ba siya. Why? Tungod kay kabalo siya nga daghan kay ikalibak sa iya. Mo nang ingana siya ka conscious guys. Kanang magsige ka nagpangutana kung unsay feedback sa iya ha, ug kung gilibak ba siya. Lalo na kung absent siya sa group ba. Ana. Unsa dag topic, unsay topic ana ingana ba? Unsay ning istorya about sa ako? Ingana gani. Diba? So ikapito, amiga nga mahilig pa-inosente aron ingon humble, aron ingon buutan. Kana kong amiga nga kunuhay wala siya kabalo pero kabalo di ay. Kanang pangutan-on nimo ba nga unsa di ay to? Wala man ko kabalo, uy, anak, pero
kabalo di ay no. Grabe siya. Kaning ikawalo grabe ni. Hambugera. Amiga nga hambugera. Kana ganing dayigo ni mo siya. Uy, gwapo lagi ka na imong sanin na. Mayon dayon siya nga. Ano nga, tag 2,000 baya ni. 2,000 baya akong palit ani. Hala, nangutana ba di ay ko? Nangutana ba di akong tagpila yung gisuot para maingon siya presyo? Wala ba ya, no? Grabe siya. Pagkaman kung mastorya tag mga butang nga, ing ani. Maingon po siya, uy, nabi ako ana. Nabi ako ani. Nabi ako yung ato. Yung ana ba? Puro naa siya tanan. Hambugira gyud. Kaya naa daw siya tanan. Idi wow. Pagkaman ang topic, puro mga dinagkong kwarta, mga million gyud. Yung ana ba? So, kita mga average lang, di kita ka relate mo. Pero akong ambot lang kung tinuod ba tayong pang-istorya. Kaya, hambugira ba siya guys? So, kita na lang mo sagot mo. Hinaman siya nga ng klaseng batasan, guys. Hambugira. Kung kisa may nakarelate diha, hambugira ba ka? Ang ikasyam, guys, is amiga nga kunuhay hilumon, pero himantayon di ay. Napag mo amiga ngayong anak, guys. Ako na agad. Kunuhay no, hilumon siya, pero himantayon di ay. Masulti ka ni kag, or katong friend ni mo ba, masulti ka na, si kuan ba? Wala na, musumpay dayon siya nga. Oo, bitaw. Ingani bitaw siya. Ingani bitaw siya. Hala. Pagtuon mo, parte hilom mo na. Gusto dito manghimantay. Pagbago na. Uy, pagbago na, besh. Pagbago na. Mali ba na? Ika na pulo, guys. Ano kaning amiga nga gusto niya siya perminti ang dayigon, siya perminti ang bida, siya perminti ang sexy, siya perminti ang gwapa, siya perminti ang bright, siya perminti ang daghaging ani. O diba? Grabe. Huwag ka man pagmudayig ka sa uban ngayong ani. Naghilom-hilom na, di nakatinggal. Hindi wow. Gusto niya siya lang perminti ang bida. Naba mo yung anak nga kaila, guys. Naba mo yung anak nga amiga, guys. Grabe ugali, no? Unya, makig-amiga pa kaniya. Di naman gani katinggan, kaya wala niyo siya gidayi. Dayiga lagi perminti, oy. Kasi dili ko pa sige dayiga na lang. Kasi dili ko sexy. Yung na nalag sexy. Uy, sexy lagi ka. Mahulog na lang pud ta nga plastic. Diba? Ika-11 nga klase sa amiga. Amiga nga mahilig mag-advise. Pero bintaha na lang na, no? Kagi-advisean ta. Kung natay mga problema. Naadyo yung anak, guys, no? Nga mahilig mag-advise. Mo-share lang gani kagamay sa mga problema. Mo-advise dayon. Pero, kung gusto ka dili advisean, guys, ayun na pag-share. Uy, i-share na lang na sa Ginoo na imong mga problema. Basig, malamdagan pa ka. Na, basa-basag Bible na, rito tanan ang tubag sa imong mga problema kung magbasa kag Bible. Ginoo ra jud makatubag ana. Sahay mong good no? Masipag hilig siyang advice, pero ang i-advise po sa tuwa ka na di po ta ganahan, kaya di ang puta mo sugot, di man puta mo tuman. Or sahay po, yung advice po sa tuwa, negative. Share ganit ta sa tong problema sa tong bana, maingon tayo, bulagi na siya oy. Bulagi na. Kadaghag lalaki. Anak ba? Di, maglakot jud ka, advice ang gaging anak. Ilaliman oroy ka nga namin mga anak. Na ing anang advice, diba? Diba mali jud. Mana kung dili ka gusto nga advicean ka niya ayun na lang pag-share sa imong problema, diba? So ing ana, na siya ing anang klase nga amiga. Hilig og advice na marabag tama to yung advice no. Feeling lang niya. Okay lang unta kung tama iyang advice, mali di ay maayo, diba? Apod guys, ika-12 guys. Amiga nga, dili ka ba lumobalibad? Di ka ba lumobalibad ba? Kanang, halimbawa na ay sabot ang grupo, group of friends, or na ay niingon sa yaha nga, uy, amiga, friend, mga ligo tagdagat ba? Niingon dahil, sige, kanus aman. Alam, mura rabag mo uban. Ang ending, dili ra ba? Dili ra ba mo uban? Meaning, murag gugma ba? Paasa. Paasa kayo siya mo? Kung sige rin ingon nga, sige, pero dili di ay. Yung anak ba? So, nawa mo'y kailana, guys. So, sa 12 nga akong gi-share sa inyo ha, guys. Sa 12 ka klaseng amiga nga akong gi-share sa inyo ha, guys. Asa mo ato, guys? Nawa mo yung ato nga batasan, guys? Or,
Naba mo'y kaila nga ing ato. Comment lang, i-comment lang guys ba para makabalupod ko. Kay kabalo ko dili lang man ako ang naka-experience ug nakamit og ing-ani nga mga klaseng amiga. Kita baya tanan guys or ato abang mga batasan isa pod aning akong gi-discuss sa inyo nga klase sa amiga. Diba? Ano ang giingon nila guys? Akong gusto kag amiga nga tarong pag tinarong pod sa ilaha as amiga para makakita po kag amiga nga tarong, di ba? O, di ba? Di kayo na po nang sige panghimantay. Di man mas pahilom-hilom ra tal pag man himantayon di ay tayo slis gihapon no. Bawa magitong hilomon guys nga buutan. Kay malipay ang Ginoo ana. Bahala di malipay ng tao, bahala di malipay ng ubang amiga nato basta malipay ang Ginoo. Ana ba? Ug kanang amiga po nga mahilig magpa-inosente. Kanang ginatago kani ang batasan guys. Para inyong buutan, para inyong humble ang dili ba yan na. Kaya Ginoo kabalo ba ya kung sa imong batasan. Nung yung kung be yourself na lang. Be yourself. Show who you are. Ano? Let the world nga mag-adjust. Basta maayong tao lang ka. Wala kay naapakan, wala kay napasakitan, diba? Mas okay dyan na amiga nga walay napasakitan, walay na apakan. Amiga lagi pero grabe kay makapang-iro. Diba? Masipag amiga nato siya, close friend, pero mas okay man dyan ang madungog nato. Guys, positive. Masipag kuan guys, atik rato or joke, mas lami gid paminawon ang positive guys. Masipag maingon sila nga best friend, true friend kanang kuan kanang iroon ka sa imong atubangan. Laing gihapon siya guys. Sa kong part dili gihapon siya maayo, diba? Iba na pong amiga nga magsigig tando. Hala, uy, pagbago na, uy. Kung dili ka sigurado, ayaw pag-ingon, sige na lang, sige. Ikabalo mo say no. Pag-practice, uy. Pag-practice ba kayo, daghag mo asa, ano. Dili na ta magpaasa, no? Matured na ta ba? Diba? So, guys, kung gusto mo long-term friendship, no? Di, pag tinarong, kung gusto mo amiga nga tarong di pag tinarong. Pero guys, kung gusto mo tinuod jud nga amigo is himuo ko ninyong amigo ang Ginoo guys. Si Lord Jesus ba amiguhan ninyo para dili mo ma-stress ang mga amigo ninyong plastic. Para dili mo ma-stress ang amiga ninyong mga plastic. Kung sa baliha. So, mao to guys, no. Salamat sa inyong pag-ubad ka na ako karon and unta namoy nakatunan sa tong topic no about sa mga klaseng mga batasan sa amiga no. Unta namoy nakatunan and unta ka mga wala pa nag-subscribe ba. Pag-subscribe ra gud mo sa akong YouTube channel para makatan-aw pud mo sa akong next video ba. Daghan pa bayag coming and para ma-notify pud mo i-click ninyo tong bells. I-click ninyo ang bell ba. Diba? Let's be friends. So, magkita-kita ta sa ato ang sunod nga video. Bye-bye! God bless!